Dugang pang balita. Hugot nga gibarugan karon ni Senador Christopher Lawrence Bongo ang mga aligasyong gipahid sa International Criminal Court. Asa iya kining gidinay o human siya giilang co-perpetrator sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte kun FPRRD. Sa official statement ni Senador Go, iyang gikonsidera ang maong mga aligasyon isip unfounded, one-sided ug unfair ug walay koneksyon sa realidad sa iyang trabaho ug responsibilidad sa iyang pagserbisyo isip special assistant to the President gikan June 2016 hangtod October 2018 o pagserbisyo usab isip Executive Assistant to the Mayor of Davao City gikan 1998 hangtod 2016. Sayop sa matod ba nga nahimo siyang Chief of the Presidential Management Staff tungod wala siya nakagunit sa maong posisyon. So ginugo nga gihimo lamang niya ang iyang trabaho nga nahisubay sa balaod sa tao ug balaod sa Dios. Aron nga makatabang siya sa mga Pilipino ilabi na katong nagalisod og walay laing maduulan kung dili maulamang ang gobyerno.